Saman. Mayong buntag, sister. Uy, sister, mayong buntag. O, dali dayon asa. Okay. Now, tapos kuhan ka may share dahil sa atong pagtuo, sister, isang Kristiyano. Oo. Sige, sige, dali. Lingkod, lingkod. Lingkod, anay din ha. Kaya naglimpyo-limpyo pa ko diri sa kaya siyang imahe sa inahan ni Hesus Kristo. Muna siya imahe. Si Mama Mary. Kana si Maria. Oo, kini si Maria, si Mama Mary. Kinahanglan tamo tawag sis kay inahan mo siya sa Dios, Mama Mary. Kuhan siya. Okay. Nang nakaingon man mo nga inahana siya ni Jesus. Nga naman ang tadoy nakabutang sa Salmo 90, versikulo 90, kapitulo 90, versikulo 2 nga ngano man sis nga nakaingon man mo nga kana si Maria inahana niya sa Dios nga ang Dios naguna pa man ni Maria naa sa Salmo kapitulo 90 versikulo 2. Wala man nanudlo sis nga ang simbahan Katoliko nga si Maria, si Birhen Maria, naguna pa kay sa Dios. Nauna gayud paglungtad ang Dios. Pero sa dihang nataw na si Jesus, nagpakatawo na siya, syempre nauna jud si Birhen Maria kay siya gyud ang gihimong inahan Jesus. Ang gipanudlo sa simbahan Katoliko gipaklaro lamang nga kung kinsa lamang ang gipahimugso o gipanangkon ni Santa Maria. Ngano nakaingon man ka sister nga kana si Maria inahan ni Jesus nga kung buot gani hunahon wa man gani na inahan si iba ni Jesus nga mas nauna paghihimo kaysa na ni Maria uli naman kay na. Naman kay gidadang Biblia sis no. Muna sister. Talihog daw ta og gining pakli sa imong Biblia sis sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 20. O akong basahon. Sige sister. Yan na dinhi nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios o mihatag kanatong salabutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Hesukristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga dayon. Inya sister. Wa man lagi nakabutang nga si Maria sister inahan sa Dios. Aw, ato na pong basahon sis, talain nga basahon. Ato man ang mabasa sis, San Juan kapitulo 1 bersikulo 1, 14 ug 18. So, klaro gyud din ha nga ingon gyud diri nga sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. O ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios nga ritambag ta sa 14 ug ang pulong nahimong tawo sumauna na si Jesus kung himong tawo gipakatawo siya sa sabakan ni Maria ni Mama Mary sa Birhen Maria ug nipuyo uban kanamo puno sa grasya ug kamatuoran nakita kamo namo ang iyang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan nga ris ambag ta sa 18 wala pagayoy tawo nga nakakita sa Dios ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Yes, wa man lagi na nakabutang sister nga si Maria inahan sa Dios. Daghan pa kayo tag mabasa sister nga nagpamatuod na ang Birhen Maria si Mama Mary inahan sa Dios. O palihog lang kog lista sis kining San Juan 20:28, Nya. Isaias 9:6, Roma 9:5, Colosas 2:9 ug Filipos 2:5 ngadto sa 6. O nya. Ningon sab din na mahimula nga masayop kining maong panudlo kung si Jesus dili Dios pero kay Dios man si Jesus. Kay saon man sa pagkahimong inahan sa Dios ni Santa Maria kung si Jesus dili Dios. Dios busa ang pag-ingon nga si Santa Maria inahan sa Dios nagbutyag sa usa ka simpleng kamatuoran nga si Jesus Dios. Kung may nakabutang dahil sister nga Santa Maria inahan sa Dios. Ang ako gipang patiknot nimo sis nga mga kapitulo bersikulo nagpamatuod to palihog na lang ko og review. Di lang kaayo ta maglangan karon kay kasabot ko nga mga to pa ka napakay mangnangagni pa pug kag daghan nga mga katoliko ra ba inyo ang nihon dayon. Nga ako tiwason mao nga ang konsilyo sa Efeso sa simbang katoliko ni atong tuig 431 palihog kog take note sis kay kini siyang kinahanglan namang gyud tay mga referensya pyon pud mideklara nga tinuod gayud nga si Santa Maria inahan sa Dios sa duha ka bugat nga kamatuoran nga si Santa Maria inahan ni Hesus sumala sa kining San Juan 2:1 ug si Jesus Dios matod sa nagkadina nga mga bersikulo sa San Juan 1:14, 18, San Juan 20:28, 1 Juan 5:20, Roma 9:5, Filipos 2:5 ngadto sa 6, Colosas 2:9, Tito 2:13, Hebreo 1:8 ug Isaias 9:6. O dili lamang biblikal, kun dili lohikal usab nga kun unsa gani ang anak ipahinuod gayud kini sa iyang inahan. Pananglitan ang pananglitan ha. Si Jesus giila dito sa Daang Testamento nga Ginoo sumala sa Salmo 110:1 kay Ginoo man si Jesus sakto nga tawgon si Santa Maria nga inahan sa Ginoo. Sumala ni Santa Elizabeth nga napuno sa Espiritu Santo sa San Lucas 1:43. Nganong inahan man sa Ginoo si Santa Maria? Ang tubag tungod kay Ginoo man si Jesus o si Jesus manluluwas. Sakto ba nga si Santa Maria inahan sa manluluwas? Mo ni pangutanan ninyo kasagaran, di ba? Sakto kay si Jesus manluluwas man, si Jesus manunubos.
Sakto ba nga si Santa Maria inahan sa manunubos? Sakto, kay si Jesus manunubos man, bisan tuod wala kitay litra por litra nga babasa sa Biblia nga si Santa Maria inahan sa manluluwas ug inahan sa manunubos. Tungod sa lintunganay nga kamatuoran nga kung unsa gani ang persona, sakto nga ipahinungod kini sa iyang inahan. Mao nga si Jesus Dios man, si Santa Maria nahimong inahan sa Dios, kay si Jesus nga iyang gipanganak Dios man. Ikaw sister, basig na kapay kapakita din na bersikulo, kapitulo bersikulo nagpamatuod nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. Aw, ang ako ra hinuon gud na sabtan sister, ang kadto yung sa Salmo kapitulo 90 bersikulo 2 nga sumala dito nga nagkung nagid ang Dios si Maria mo nga dili gid mahimo nga si Maria inahan sa Dios. Pero mutuo ka sis nga si Jesus Dios. Aw, to kay ko ana, nga si Jesus Dios. Ako mutuo ka nga si Jesus Dios man di ay di. Dapat pud mo mutuo pud ka nga kini si Santa Maria inahan siya sa Dios kay si Jesus Dios man. Oh. Unya kay si Santa Maria man ang nagpakataon ni Jesus which is Dios siya. So si Santa Maria inahan gid siya sa Dios. Naambot lang gid sister. Kay mao gani gitudlo sa among sister nga imposible kayo nga si Maria inahan sa Dios. Oh, tagaan ta kag analohiya sis ha. Pareha ba anang ikaw, halimbawa ikaw usa ka kayanong tao lang, unya ang imong anak usa ka engineer. Sakto ba nga ikaw tawgon ka nga inahan ka sa engineer which is imong anak? Oo, sister kay siyempre ako guna anak. Proud jud kay ko na ako anak engineer. Oh, Di lagi ko tawag nga inahan sa engineer, kay engineer gud ako anak. ana mora na siya sis, mora gyapon na siya nga sa dinha sa diri sa atong gibasa nga si Jesus ang Dios inahan si Santa Maria sa Dios. Pareha ra pud gyapon ni ana kay sama ako pod example ako usa ko ka kana siyang magsasaka ra pod usa ka farmer mag-uuma yang ako anak is nahimong doktor. So ako kung nay mo anak nako nga hala ang inahan sa doktor syempre ako mudawat gyud ko nga inahan ko atong doktor bisan pa og dili isulti ang iyang pangan pero ang akong anak is usa naman ka doktor mo kuan gyud ko kana siya mo unsa tawgon gyud ko nila nga inahan sa doktor maoras na si Santa Maria tungod kay siya inahan ni Jesus si Jesus Dios sakto ra pud nga si Santa Maria tawgon pud nga inahan sa Dios. Oh, muna na din na sister. Kay mao mo gid panudlo gud namo nga dito sa amo gid simbahan nga si Maria di gyud pwede nga mainahan sa Dios. Pero sa sister no sakto man sa ka no. Kay ako ug nako engineer nga anak tawgon jud ko kat inahan sa engineer. Ug si Jesus nituo ko nga Ginoo si Jesus. Si Maria may napagkataon niya diri matod pa sa daang sa Bagong Testamento. Na sister mo? Tinuod ka sister ba? Okay, tinuod gyud kaayo sis kay kinahanglan man gyud pag magbasa ganita magkuha ganita sis og kanang mga kining kuan kanang mga pulong ba diri sa Biblia dili lang pud ka litra por litra kinahanglan pud nato gamiton ang ato analohiya ba kay kung magsige lang tag magbase lang ta pirmi sa Biblia litra por litra kanang naay possibility nga ma-misinterpret nato siya dili ta kagit so ta kasabot ug unsay buot pasabot ana. Mao man panudlo sister sa amo good sister nga Bible alon naman jud ni sister. Dili man na siya sakto sis so karon nakaghibaw na ka. Sige sister mo uli sa akong sister. Unya na ayo sa uli magampo sa ta kay kinahanglan man ta magampo. Sige sister. Sunan sa man sa Espiritu Santo amin aman salamat kaayo sa imong gatag nga kadasig imong gatag na kabalo na karon sa amo ang pag ambit sa ako ang igsuon Lord na makatabang ka na kanamo sa kanunay sa mga anak sa mga sikitaw nga mo paambit sa mga pulong kita mo pangayo pinagani Kristo mo Ginoo amin. Amen.